kaatsyop, welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon mga kaatsyop. Nata diri karon sa crib ni Wata Alright, kang Algis crib. Sabay mi ninyo mga kaatsyop, mag-jogging mi sa Rojas. Magbaktas mi karon padulong sa Rojas, tapos dito mi magpasingot mga kaatsyop. Kung bago pa lang mo sa akong channel, palihog kog like, comment, ug subscribe. Ug palihog na lang pug pagpipindot sa notification bell aron updated mo sa kung umaabot nga mga videos. Salamat! Tara na mga kaatsyop! Ready na mi mga kaatsyop? Ready na si Shawn Michaels? Nanay, bangagi mong kuhan Shawn Michaels? Muna style sa mga mag-jogging mga kaatsyop. Pagkita ko eh! Muna style sa mga mag-jogging mga kaatsyop. Bangagan ba? Para makahinga. Alright! Baktason lang namo diri mga kaatsyop. Padulong sa Rojas. Nami diri sa may boulevard mga kaatsyop. Baktasing nami mga kaatsyop. Nami diri sa Kanto Barangay 22 mga kaatsyop. Exercise ta mga kaatsyop. Oy, indot kayong langit mga kaatsyop. Dami yung jogging ron, way ulan. Alright mga kaatsyop, naabot na gid mi diri sa Kanto Rojas Boulevard mga kaatsyop. Diri mi sa kanto magsugod og jogging mga kaatsyop, anto dito sa tumoy sa may Albibingco. Alright, tara mga kaatsyop. Mga 800 meters na siya mga kaatsyop, gikan diri sa Kanto Rojas Boulevard hantod sa may Albibingco. So kung isa ka tuyukan ka diri mga kaatsyop, 1.6 kilometers na siya ay mong madagan. Sa una naga-jogging mi inig mga gabi mga kaatsyop sa People's Park tung wala pay pandemic. Karon na pandemic man ta karon mga kaatsyop, sirado man ang People's Park. Diri na lang sa atas sa Rojas, nindot man pud diri mga kaatsyop kay naay bike lane. So kami ni sugat mi diri mga kaatsyop para makita namo ang among kasugat.
para makalikay mi. Kay daghan pod ang mga nagabay. Daghan pod nagadala og mga iro diri mga kaatsyop, ilang ginasuro ilang mga iro, ilang gina-walking. Sana all. Mas nindot diri inig kabuntag mga kaatsyop, kung mag-jogging diri mas nindot yun buntag. Kami kay mga tapulan man yung mata og sayo, manang gabiin na lang gid mi. Bitaw na pag may mga trabaho mga kaatsyop. Alright mga kaatsyop, managimig jogging mga kaatsyop. Si Shawn Michaels nakalima katuyok mga kaatsyop. Ako kay Kaisara. Punta, nagustuhan ninyo ang atong video karon mga kaatsyop. Daghang kayong salamat sa pagtanaw. Hantod sa sunod na pod. Salamat.